Nya unsa may piling na nabot na kag 80? May salamat si Ginoo nga kalag. Ampo gyapon. Oh. Ampo di samahan ito bang sa tanan. Hoy, ingon si Lolo nga di ko na mo mag smoke o Ayaw ko ang kanan. alcohol. Ayaw uminom, tabako. Uminom. Ayaw inom-inom tabako. Ayaw. Unsa na kita ko unsa ni. Ngano man nang inom sa kay usor baron. Tabako. Tabako ng lalaki mo inom, tabako ulan na mo. Pagod. Lambang na sugarol ka. Oh. Ayaw sugal. Kanang swirtik ayaw indra na, binuang nga. Lut, kanang nga swirtik. Wow, binuang go. So, 80 ni mga tuig nakadaog ka na. Adi yung gumindra. Ngayon uman, itong anong uyuan, ng mga matay na mag, mga nakadaog. Wa gyud no. Kita na Daog nga. ko. Sila may magbuot. Mo gani. Ilad kayo. Magbuot, ilad. Na may monitor na gwapo kag balay yung kapadagon. Mao di ay. May motor. Na may monitor na. Na. Anong Dadi kuan? unsa ni. Siptik. Na gyud oy. Dadi para unsa ni. Asa ko kadaog. Di gyud di ka kadaog kuan. Kanang yung 30 milyones, binuwag na. Kung na kanang kuan ba kanang paon. Limang ka paon, limang ka atong mga kuan. Mga kwartahan kayo. Limang ka atong nagsunod-sunod og kadaog. Asa ka. Grabe kayo. Di may nakadaog rin, dito badunggon ko Manila ni. Oh. Dito ko noon nakadaog. Yung ulan na rin nakadaog, sila rin magkukuan ba kanang pariba namang nay kanang premyo ng kanang mga bikiri. Oh. Sakpan bro. Inig-interview ko okay. Sila naman po yung magdrama-drama na. Mao lagi. Drama ra lagi tanan. Paon ra gyud ng pila ka milyones ang presyo, premyo. 30 milyones ko no. Pamasin ka, mautot ng ganoan. Mao gyud. O nay maut-ut. Kita amin ta kasugal manok. Imong manok. Na ikaw po yung taon bulang. Oh. Kay kung lain day mo taos bulang. Ay, sabihin naman ito. Ipasa na nito. Tagaan ka 5,000. Yan po. 1,000. Dramahon ka. Di ka daog. Ana, humo kay tong bulang na pagkahikot. Di ka kadaog. Banpon na. Yung librando, ilado yung manok. Magkuhan manak. Kanang di ka ilan atos bukid. Magdrama. Yung magkuhan to. Manok ko na. Unayon mo na. Oh. Pildi. Katong kang librando iyang manok. Iya, puto niya kay. Patindugon ko na kuhan. Kanang palanggana ng kuhan. Kanang uska gabi ano ni bulabog na pagkuan ni inilog librando. Pag inilog ka na dawat dito pikas biya ka tinunga librando di man makadaog ko librando kay hambon tong manok ko sa pigi Binuang gid ay. oh Mahilo, matog na. Na, ini muna diha sos. sugal Delikado. Ikaw gid nag-hack anang mga nanang sugal. Unsa pa laing sugal imong hibaw-an? Braha di ay. ay kanang baraha nay abdi kay kuan kanang ano nila basta sige ikaw pasaksak magkakuato na siso ini hikap na ang imuha taga ang kaking iya alas o abdi pa kay mo kuan ano na sila taga ang kaking lipay kaking Oh. nya iya de alas ay nya abdi pag mingon ana grabihan na daw oy Tikas gid ay. pikas Wa gid ay no. Sus gidwa-duaan ra gid ay. basta kanang kuan kanang priyahan. Basta mo tapok ni ka, kakurtahan ni sila. Na may tirador na. Tirador na kanang magdua pagana. O nga na, piling padago, nagnay taga-bukid. Taga-bukid, field day. Ang ideya ng kuan, kanang tirihan. Tanaw mo, na may kuan na. Kung nagnay taga-bukid doon, pusta to gato imo 20 pesos. Padagon to yung 20 pesos. Oh. May madugay, papawaon mo ka. Ingon ka, pawa diya, oy. Hindi malas nga diya. Mo din kuan sa bisyo ha. Hasta ka ng bangka, Oh. kanang patay hari ba? Oh. Bangka. Na gani, 1,000 dito, hari, dito. Pusta.
Lagi mo butang mo sa gatos diri padagon to imong sa gatos. Pildik tong kuan. Dugay hawa ka deo. Amo din. Kadi malas ka. Nawas lolo. Kamao good. Kuya Juan, sige makita sa imong kamera. Basta tapukan nga ni tao kana ka kwarta gi ka. Hinahina. Basta tapukan square tao. Mo gina yang kuan. Wala yung mga mensahe o mga Basta Pulong. Magturil kag tao birdi na tuwa nimo. ha? Magturil kag tao. Turil? Unsan turil? Pondok? Puyo ba pondo po mo. Karon ikaw guyo mo kuan kanang sakop nimo. Sakop ni. Pare anang pare ko do. Oo. Pwede na pare dai. Ng tao na ng tao la. Turil no? Kwarta. Sakto no? Basta Turil kag turil man na tao. Lulo, inalulo ka. Tubong ka tag kwarta. Oh, ato dito sa kuan. Ato simbahan, ato kanya. Ikaw pa buhaton ng kapilya. Kwarta siya. Nagulay mo to na sa mga kwarta be. basta magturil lagi tao, sakto gyud kada. Kung wala kay sulugoon mo dato ko diay, wala kay sulugoon. Una na. Mao gyud. Na, ikarga na na dito Gina una. Wala kay sulugoon. Mao gyud no? Sakto bitaw lo. Nindot kay kag mga pulong da. Bitaw. Sakto turil og tao. Sus. Magturil kag tao. Kitin to ano pa rin santo papa ko do. Siya tanan ning suroy. Turil ito. Siya kag kwarta. Be. Ang puso. Sakto bitaw. Ha? Sakto. Kung uli mo to pare diya, hawan niya oy kisa may mo pakaon niya. Ah, magbuhat kag lain nimo ha. Nabay kanang pare nabay kilong dala na kita may mo buya na. Wa gyud. Ha? Wa. Be ugulay mo to na. Wa gyud. Wala siya. Wala. Hawa. Nang lang jud na mo to. Mao gito no. Tayon para mobalik in Ito. is. Ah, sunod na sabi. Sunod episode sa tabi.